Hello everyone, good morning, good afternoon, or good evening. Kung unsa man mo orasan naminaw sa atong mga dramang Bisaya. Gusto lang nako magpasalamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpadayong paminaw sa atong mga dramang makahilak, makalingaw o makainlove, especially sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. And if wa pa mo nakasubscribe sa atong YouTube channel, subscribe na and hit the notification bell aron ma-notify mo sa mga bag-o natong uploads. And now, mapaminaw na ninyo ang maong sumpay sa atong drama. Amara, Salamat, Negro. Lagi. Sige lang. Kung, adto na ko puyo sa inyo ba? Nanay, kung ang tiglaban mo kung sungugon ka sa itong mga classmates. Aw, di lang nila. Apel na ang mga nag-eskwela sa ato eskwelahan. Sungugon na rin nga nila. Ako'y magigsumbagay nila dayon. Ayaw lang pangitagaway, Negro, uy. Dili man ko mahadlok o mabalaka. Nga doon mga way na ko. Kay naman ko'y mga abyan. Bitaw na, unsa? Si mga abyan, mara. Kanabang tigbantay na ko, Negro, mga abyan. Lo, tunay tigbantay ni mo? Paamin ako, Nay-Nay. Amara? Hain man ang panapton nga gitabon sa imong uong. Nasa kong bag, Nay-Nay. Unsa? Nga na imo magitangtang. Dili man. Di man siya mara nagkuha ate. Apel ko ha. Ang ama mong classmate nga maldita kayo. Unsa? Lagi. Okay ra, Nay-Nay, uy. Maayo noon nga nakakita na sila sa kong itsura. Wa sila mahadlok ni Munak. Ayaw man te. Natawa noon sila. Tawa eh. Time pa. Nganong ka mo may nagkuyog? Kay? Hain man di si Yoyo Jeff ni mo, Amara. Wa pa man sila nang gawas silang room, Nay-Nay. Niuna na lang ko pa uli. O niupan na lang nako si Negro. Nay-Nay, ani na lang puyo sa ato si Negro. Kay luoy man siya. Wa man nang iyang lolaan Silma. Niunan dig ulis Amara. Matod sa mga classmate nga nagkuyog silang sinigro. Hala, wag ko kabantay da nga. Isira man day ni Sir ang among room. Pagkakita tingali nila nga sirado ang among room, mauniunan lang sila pauli. Ay, uli na lang sa ko eh. Dili angin kabalakan si Amara kay nam sa mga abyan nga mo protect niya. Unsa pulo? Wait. Mao na inaitabo kaniya. Kailang classroom, mahal nga Adonis. Nganong wa man ninyo kapugni ang batang babae nga nibitad sa panapton nga gigamit ni Amara. Nakabantay si Pulong o Kronante. Mahal nga Adonis. Kay Unsa? Basta. Tulong, Adonis. Unsa? Unya? Wait. Nagkamatami diyang nangatawa ang mga bata, mahal nga Adonis. Pastilan ninyong tulo. Kamu mo'y akong gisaligan nga mubantay sa kong anak. Unya, Wait. Sorry, mahal nga Adonis. ayaw ni ninyong permiha. Kay kung magpermi ni, mahimo ko kayo kamong ilisan. Wait. Ayaw lang, mahal nga Adonis. Naay daghang makabantay kang Amara. Di lang kay kamuray mahimong abyan sa kong anak. Wait. Sorry na, mahal nga Adonis. Mara, di mo sugot kay mong nainay. Minay mo na nga. Anin ako pa yung sinyo. Masugot ra lagi na si Nay-Nay. Oh, wala gito siya tubag. Dahil mong ginanganin ako tipon puyo ninyo din hiya. Basin no dili makadesisyon si Nay-Nay. Kay kang Tate Damian manggod ni nga balay, Negro. Anya, kung di masugot si Tatay Damian mo. Aw, ako nga ngayon.
ka na uli. Ayon man si Amara. Niuna tingalig pauli ba Damian? Unsay tingali. Sa ato pa, wa ka mahibaw kung niuli na ba siya. Tatay Damian, Oh, Uy, aray. amin ko tatay. ay, Amara. Ganun, niuna kag pauli kang yoyo ni mo. Naman ko'y kauban tatay, si Negro. Ani na siya puyok din sa ato tatay ha? Please. Unsay? Sige na tatay Damian. Sige na ba? Ani na lang papoy sa ato si Negro. Kay looy man siya tatay. Nahala, sige, Amara. Yay! Thank you, Tatay Damian! Negro, kadungog ka? Oo. Kabati kayo, kadungog day. Unya, pag thank you po ni Tatay Damian. Dakas ko ni mo tayo eh. Thank you, Tatay Damian. Thank you kayo, Tatay. Kiss ni Tatay. Kiss ko sa imong lolo, Mara. Siyempre. Tay. Ay lang kog balik ka sa. Tay. Unsay? Thank you, Tay. Thank you, Tay. Kabaga magsimod ni Mundo. Maya, kabugnaw. Nawayon. Negro. Kay ani na makatipon og puyo na mo. Kya? Ha? Ha? Ugma. Mahimong kwaon na nimo ang uban nimong mga bisti. Stay. Mga sanina niyo ba? Labi na sa mga gamitunon ni muskulahan, ha? Kuya Jeep. Obanan ka na mo ni Jeff Negro. Agi. Mara. Ay, salamat kayo ninyo ha. Bisag ingon ko ini pero okay lang mo. Papuyong ko din eh. Basta magbinutan lang ka, Negro. Bitaw. Tanood mo na buutan man jud ko, Mara. Kinsa nangingon Negro? Ha? Buutan? Ngano man sa unang adlaw sa pag-eskwela ni Amara, ikaw dayon na ni bully niya, ha? Bully. Sorry na good Kuya Jeep good. Sana siya eh, dumot man. Dumot Kakita mo ko sa iyang panit nga puti kayo. Mato nakaingon ko nga anak siya sing kanto. Kabantay ka to? Bantay ka? Kato napatpat sa hangin. Ang gitabo niya siya nga panapton. Bantay ka to? Gusto na Negro. Kalimtan na to ang tanan. Nasa din ako maapase, Angelma. Ano man yun? Ha? Ano man? Puso mo yun na si una nga animiyo ka din eh. Di, man ka manglaba. Sige, nagtanaw ng tubig sa pa. Ay. Sige ma, hilak mong ka. Ano? Angelma! Hoy! Oh! Ita kanino onog nagpalayo. Ay! Pait pas panyawan ni mag-atimantag hilak rin tubag. Wala ro ini. Kamunlaylaw sa inyong room, ha, Mara? Negro? Kuya. Mara? Ha? Tana. Okay ah. Sige. Tana, Mara. Na. Ano, Negro? Good morning, class. Morning, sir. Morning, classmates. Sit down. Oh, kasi mo na bakante nga cheers. Ang negro, sir. Ang tangamala. Wa pa sila? Papa, sir. Good morning, sir. Oh, huwag na nga tawa man mo. Amara, negro. Soda mo, sit down. Thank you. Thank you, sir. Thank you. Class, nga ano dahi mo? O sa may kakatawanan na to? Sila. Lang doon, sir. Oh, kaya nga ano? Kaya nagkuyog ang kapil ang gatas. Ha? Ka mga bata pa ninyo, kamao na mo bugal-bugal, no? Hilo mo ay!
Oy, di ko gusto og di ko ganahan na ng mga bata nga mubugal-bugal sa ilang isi ka bata, ha? Silence na, please! Oh! Ngano mo? Ha? Ngano mo? Yan si imong katawa. Saan katawa na? Kapil gatos na kuyog. Kapigatas niya? Mga magkarang. Kapigatas niya? Saan? Kapigatas? Kapigatas? Kapigatas ha? Negro! Kapigatas? Stoy, negro! Yan ba? Ano na lumbag maganila, ha? Negro! And that's it, everyone. Thank you for listening for today's episode. And don't forget to subscribe and hit the notification bell. Kita-kits sa sunod na episode. Bye-bye!